ang nagahatag di sa ato ug ikaw nga nagahatag karon. Ikaw may labi nga gipanalanginan ang balaang kasulatan ginapahinumdum nato ana. Sa unsa nga pamaagi? Kuya, ikaw mag-silent prayer. Yung hungan ko nag-silent prayer, mga kaigsunan, nalipog ko kung unsay silent prayer. Nya, sayon raman ang tasabton, silent og prayer. Pero sa ako, nga wala nagtubo sa iglesia, wag ko kasabot, ana. Anong masabtan ninyo mga kaigsunan, mga bagong na-converter? Wag yun, taon may nasabtan sa mga ana nga mga terminolohiya. Dili lang gid ta magkawad-an og paglaom sa pagtabang adto sa uban kay wala ta kabalo. Nga kaning ato mga pagpaningkamot, panalanginan di ay kita sa Ginoo. Wa mo kabalo nga mga tao nga inyong gipangtabangan, inyong gipailuban. Wa gyud mo kabalo nga ang Ginoo nga nagalihok-an ang tawhana gigamit di ay ka nga kana nga tawo mo abot ang panahon nga mabag-o sa iyang kinabuhi. Tabangan sa Ginoo ang iyang mga grasa magamit sa Ginoo. And then the bread that you cast will someday return to you o mahimo nga panalangin usab diha kanimo. Ingon pa sa usa ka magsusulat, I rather see a sermon than to hear one any day. Importante ang pagsulti sa maayong balita, pero labing importante gayud ang pagkinabuhi nimo sa maayong balita kay wa ka kabalo. Maayong gabi ka natong tanan, mga kaigsuunan, og sa atong mga igsuon nga mga Ilonggo, maayong gabi sa atong tanan, mga kauturan, ug sa atong mga kaigsuunan karon nga naa dito sa Bukidnon ug sa nagkalaylahi nga area diri sa Misamis Oriental ug apil na gani sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Mopian, Marosilom, Cantaulin, mga sulod. Karong kagabihon, ikalima na kani nga magahimo ta sa pagtuon sa balaang kasulatan. Ikalima nga gabi nga kung diin ato gayud nga gisaluhan ang mga espirituhanon nga leksyon. Gani kay nasayod man ta nga limitado lamang atong panahon, mudiri-diretso ta mga kaigsunan sa atong pagatun-an karon kay susama sa akong intensyon gayud sa akong mensahe nga ako pang gimensyon atong mga niaging gabi nga akong paningkamutan kung kaugalingon nga makashare ko diha kaninyo og mga authentic nga mga messages. When I say authentic, I'm referring to my personal experience with Jesus Christ. Kay sa ingani nga pamaagi, whether you like it or not, kani nga mga klase sa mensahe ang aduna gayoy kadasigon on my part sa pagmensahe ni ini kay diri na ko nabutang ang dako-dako nga maingon nato nga emosyon sa akong pagmensahe. Nganong dako-dako nga emosyon kay sa personal na akong pagkinabuhi o bisan pagani karon ko mahinumduman ako kung giunsa ko pagluwas sa Ginoo. Dili gayud mawala sa akong kasing-kasing ang kadasigon ang pagbati sa gugma sa Dios o ako gipanghinaot nga matranslate kanina ko pinaagi sa wali o pinaagi sa pulong sa Ginoo nga kitang tanan mapanalanginan. Gani, dako na kong kalipay nga sa matag gabi makita gayud nako sa ato nga Facebook Live. Dira ako naga monitor sa atong Facebook Live, especially pag human gid sa sermon nga daghan kay tag mga kaigsuunan, ang uban kaila nako, mga friends na tong uban, dira ra nako nahimong mga friends. And thank you for telling me that you are praying sa speaker usab. Kay dili pasabot nga nagayaw-yaw ta diri sa atubangan, maayo na kay tangalaki, di pasabot nga nagayaw-yaw ta diri kita ang nagaminsahe nga maayo na kaayo ta or lig-on na kay ta sa atong espirituhon ng pagkinabuhi nga wala na higayon ang yawa nga mapildi ta. Gani mga kaigsuunan ang atong kondisyon karon. Ako nga nagatindog sa inyong atubangan nga makita ninyo sa screen nagasuot og coat unsa magaha akong porma karon sa inyong atubangan na ning kamot nga nagaplastar sa mensahe ngadto kaninyo ang akong kondisyon sama lang gihapon ni ini. I'm just a beggar. Manggililimos ra pud ko. Telling other beggars where to get bread. Ako usa ka manggililimos nga nagasulti usab kaninyo kitang tanan manggililimos ra. O ginatudlo ra gyud nako kamo didto sa tuburan gayod sa panalangin. Tuburan sa tubig sa kinabuhi nga mao si Kristo. Busa ang akong paghangyo usab diha kaninyo, iampo ninyo kanunay ang atong mensahe, apilan na lang po ninyo ang magwawali. Nga unta nga mapreserba, ang kinahanglan mapreserba,
ug unta nga mo improve pa gyud ang delivery sa atong message ug ang flow sa mensahe sa Ginoo, mahimo gayud nga panalangin kanatong tanan. Gani aning takna, akong hangyuon kamo sa pag-andam sa inyong balaang kasulatan sa libro sa Proverbio. Diri sa Proverbio mga kaigsuunan, daghan kay mga panultihon diri, ang uban sayon kay sabton, ang uban murag lisod-lisod kaayo sabton, pero aning takna magatuon taog maingon ako nga mga upat ra tingali ka teksto, pero mag-focus sa gani tag usa ka teksto karong kagabihon, pero mga upat ka teksto tingali, igo na tingali na siya, murag ma-memorize ra nato. Gani, ako usab nga ihatag kaninyo ang akong appreciation. Una, sa mga kaigsuunan nato karon nga naghatag gyud og time, isa ka oras mo tagabi nga maglingkod, maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay sa atong panahon karon, in our day and age, it's very difficult for us to focus. Gani, ako isip nga usa-usab ka magtutudlo, nasabtan ako kani nga very challenging na gyud ang pagtudlo sa eskwelahan. Why? Because ang atong mga estudyante karon, they have a very, very strong, nako tingali nga, very big amount of freedom nga gihatag sa ila. Unsa akong ebidensya, dako kay sila kanang kagawasan bitaw. Nga bisan pa nga gani sa gikan sa elementary, grabe nagkagawasan sa unsa nga punto nga kaning paggamit sa gadget mga kaigsunan. Gusto lang nako nga ihatag kaninyo, manang lisod kayo kay mag-teacher ka karong panahon na, tindog ka sa tubangan sa mga estudyante, and then gagamit ka gihapon og katong old school nato nga ekwipo nato atong gadget sa pagtudlo nga mga blackboard ug ang chalk, very classic kaayo. And then, mutindog ta sa tubangan, moral gini atong tingog, madunggan sa mga bata, sa tibok adlaw, and sometimes, dili kayo na to malikayan nga, ma-observe na to nga ang atong mga estudyante, murag ang ilang attention span, dili na gid ingana kataas. Kay, ikaw ra gid ilang makita sa matag adlaw, bisag unsa nimong warawaras to nga, kay ngano man, ang imong kompetensya isip nga magtutudlo, dili basta-basta. Let's talk about cellphone, for example. When I say nga, dako kayo ang amount sa freedom nga gihatag sa mga bata karon, because when they use their cellphone, and especially nga, I don't know, educational gid perminti ang ginagamitan sa mga batanon, kamo mga ginikanan, gigastusan gid ninyo inyong mga bata nga tagaan ninyo og cellphone, for example, tagaan ninyo higayon nga makakat-on gid sa cellphone. Pero kung ang ginahimo lang gani sa mga bata nato karon is ang pagdula sa ilang mga cellphones, mga games nga naa diha, and they have a very big amount of control sa ilang kinabuhi. Kay ngano man, gadget, for example, when you look at gadget, when you look at games, grabe ba na siya ka enticing. To the point nga, ang sound effects, nindot, ang colors, nindot, ang sequence, nindot, and if the person will get bored, if the kid will get bored, naa siya'y control. In what control? Kung gusto niya, hindi na sa ganahan, pwede rin niya i-close, mangita na po sa glain. Bisan gani sa pagtanaw nilang salida, ang mga bata karon magtanaw og salida, mutanaw ra na sila og asa to ilang ganahan, nya naman na sa control, di man pareho sa Betamax sa una og sa VHS player, kani adto nga maglisod ka aning forward ug rewind, karon kay igo ra man nimo i-scroll, imo rang isibog gamay, kay pilion nimo, ay daghan pa man kay istorya, isibog nimo dito na sa action, pwede. And just try to imagine that. If you're standing in the front of the of children in the classroom, how can you control the children? It's very difficult. Kaya ano man, galingkod sila diha, and ikaw ra ilang nakita, mora na imong tingog, usahay, ang atong tingog bitaw, murag way usap-usap, mora gina siya. And then, ang problema, kung ang mga bata di naganahan sa imo, dili ba kanila pwede i-close? Not just like, dili pareho sa ilang gadget nga kung dili sa ganahan nila i-close. Boring naman sa teacher, i-close na ako, bilisan na akong laing teacher, di man pwede. Na for example, explain ka sa ilam, buringan sila sa explanation, di man pwede nila masibog nga, dito na sa part nga mo end na ka. So, do you see that? Mga simple ra kani nga mga observation sa atong sosyudad karon. But this is very true. And gani, ako balik ko, na-appreciate na ako ang tanan nga naglingkod karon para pangpaminaw. And ginatanaw gani na ako, nabay mga batanon nga nagpaminaw aning atong mga mensahe. I really don't know because kaning urasa, kung prime time nato ni sa soft channel, I don't know, prime time po ni nila ni sa uban nga mga pwede nila lang tawon. We have a lot of competition in our time today. Unlike sa unang wala pa'y TV, wala pa'y internet, wala pa'y mga cellphone, if somebody would stood in a marketplace and start to preach, people would gather and listen to you.
Because they long for information. And bisan na ITV ka nito, makontrol-control gamay because limited ang channel. But today, in our time today, we have access on different sites nga makakuha tag communication, ng information, I should say, entertainment. And I really appreciate you. I know that it's the Holy Spirit working in you, spending your money, your data, para lang yun makapaminaw aning awali. Ang Diyos magapanalangin gayud kaninyo. O gani, kung naa mo sa inyong pamilya, ato lang danihon ang atong mga kabatanunan nga wala interest kayo, ani maningkamot lang kita, basig magka-interest dahil sila. Let's try. Let's do our best. Nga makalingkod sila, basig naa sila yung makatunan ni ini. Gani mga kaigsunan, paminaw mo ani, marag taas-taas ning akong hatag o explanation diri nga part. Kay, bisan akong mga batanon sa distrito, ako silang giingnan. Magwali tagsama ni ini, adunay daghan nga mga kompetisyon. But anyway, ingon pagani nako sa ila, kaning mga artista nga inyong kabuangan usahay. Kaning mga, I'm so sorry to mention this, na yung mga tawo nga inyong gikabuangan, inyong mga idol for example. But I believe nga, kanang gwapo ilang mga salida, but I believe nga pag-abot na to sa langit, wa man tigali mo ingon nga, mention na ako, maingon tingali mo sa Ginoo, Ginoo, salamat gid kayo tungod kang Cardo. Wa pa si Cardo, wa gid ko nalangit Ginoo. Wa gid tilagay masulti nga tawa na. Ginoo, kung wala pang BTS, wala gid ko sa langit. Mga kaigsunan ang ako kaingon ninyo, si Kristo lang gayon, ang dalan, ang kinabuhi, siya ang kahayag, siya ang kamatuuran. Gani, kung maabot ta sa langit, wala na tay laing itudlo, nga salamat sa Ginoo, gigiyahan taniya sa iyang mga pulong. O tungod sa iyang mga pulong na bag-o ang atong kinabuhi o kita na panalanginan. If you read your Bible, in Proverbs chapter 11 verse 25, mabasahan nato diri nga nag-ingon. Kani atong unang teksto nga tun-an, the generous soul will be made rich, and he who waters will also be watered himself. So kaning unang nga teksto mga kaigsunan, sayon ra kay nato ni sa sabton. Kung sa giingon dito, kung ikaw manggihatagon nga tawo, you are a very generous soul, you will be made rich. Sa other version, you will be made fat. O sa pasabot lang ana, rich or fat or whatever, it means that kung ikaw nga tao manggihatagon, ikaw gayod panalanginan sa Ginoo. Now, we could not erase that from the Bible. Gani, nag-ingon balang kasulatan, it's better to give than to receive. So kung kita gani nga, nagadawat og panalangin, lipay kita kay nakadawat og panalangin, labi na makadawat og libre, pero mga kaigsuunan, ang nagahatag di sa ato, ug ikaw nga nagahatag karon, ikaw may labi nga gipanalaginan, ang balang kasulatan ginapahinumdum nato ana. Sa unsa nga pamaagi, anyway, nagsumpay pa sa diri, that he who water others will be watered himself. Ano sa pagkaingon na ito, nagnindot man rin pagkabasa, ingon pa ni diri, and he who waters will also be watered himself. Kaingon ko nga, ang ako ma-imagine ani, nga, kaning nagabisbis ta nga tuog tubig, samtang nagapamisbis ta, ingon ko, buslot ba ang hus nga kapil kakabasa, pero dili man ingani. Ang ipasabot ani nga kaning magbisbis ta, of course kung magbisbis ta, ang ipasabot ani sa tanom, for example, gabisbis ta, what is the purpose of watering the plant? The purpose of watering the plant, of course, is in order for that plant to grow, in order for that nga mahimong himsog, o ang importante sa tanan, nga kana nga tanom, mahimo nga mabungahon. Mahimo gayud nga mabungahon. That's the point. Nga ato ginang ginakuan. Kung bulak magida, ganahan ta nga magbulak gid sa, kung fruit trees man na siya or vegetable man na siya, ganahan ta nga mamunga gayud. Gani mga kaigsuunan, ang ipasabot ani, kung ikaw usab, nagahatag og panalangin ngadto sa uban, ikaw sa imong kaugalingon mapanalanginan. Gani, akong gihatag kani siya as one of our understanding of what is really the meaning of life. Aning kalibutan na. So that whatever will be your situation right now in your life, mapanalanginan gayud ka. And that is, kung kita manggihatagon ngadto sa uban. And don't think that ang pagkamanggihatagon alang laman sa tawo nga adunahan. Kay bisag wala nay ato, kay kadaghan nako nakadawat og panalangin sa mga tawo nga makonsider nako nga mas pobre pagani sa ako, dili na nako masaysay sa kadaghan. Gani, kung atong lantawon, ang Proverbio 11:25, sayon ra kayo sabton, pero mga kaigsuunan, mo continue ta kay adunay teksto sa balaang kasulatan nga bisan ang mga manggialamon na sa pagtuon sa Biblia, has maglibog sila o maglisod sila, unsa man gipasabot ni ini kay ngano man gikan manggod kani sa usa sa pinakamanggialamon
Ingon na to nga, siya gitingali ang pinakamanggialamon gyud sa tanan. Kay gimension man gyud sa balang kasulatan nga, gipanalanginan siya og kaalam. Nga mao si Haring Solomon. So mobalik na punta sa libro sa Ecclesiastes, kay kagabi gitun-an natong Ecclesiastes 12:1, karon atong tun-an Ecclesiastes 11:1. Gani sa Ecclesiastes 11:1, ingani pagkasulti. Kung ato nga gibasa ganina, ang Proverbio 11:25, sayon ra kami memorize no? Karon na po 11:1. Isa libro sa Ecclesiastes atong basahon kani unya atong tan-awon kung sayon ba kayo ni sabton. Kay kita kinanglan pa nato ni siya lawom-lawom nga paghuna-huna. It takes research actually to understand this one. Nga naman niingon sa diri. Cast your bread upon the waters, for you will find it after many days. Mga kaigsunan, paminaw mo. Sa first time nga nagbasa ko nalibog kung galingon. Iyon ako nga, unsa may pasabot ilabay ang imong pan ngadto sa tubig, and of course, basically, tingali sa suba, baka o sa sapa. But after many days, iyon pa dito, mubalik ra ang pan. Ay ko, that is not logical. So I believe nga, iyon ko nga, that is not literal, of course. Kay kung mulabay tagpan, duman na itong mulabay tagpan dito, di na mo mabalik na after many days. Basically, madisobra na siya diha, or kaunon na siya sa mga isda nga naa diha, or unsa ba kay may tabo anuron kung asa. Di liman na siya mo evaporate kay para mo balik sa imo, wala may sapat tingali mo tuyok balik na pud sa imo. Pero mga kaigsunan, kung atong tun-an kani, ingon pa nako ganina nga, ang uban nga mga nagatuon sa balang kasulatan, naglibog sila kung say pasabot ni ini. Apan tan-awon nato nga, ang kanidi ay nga gisulti dire ani ang ubang mga interpretation. Ako ray hatag ninyo, and then you could comment actually kung sa inyong nasabtan ilabay ang imong tinapay. And some are thinking maybe the King Solomon, or kids sa may nagsulat, of course this is written by King Solomon, or preached by King Solomon. Kaingon siya ko, ilabay nimo ang tinapay. Of course nga mulutaw tingali na siya anuron, kay ingon pa dito sa uban nga mga nagatuon, it refers actually to this cake, kaning mga bread nga ginihimo nila kani atong mulutaw na siya sa tubig, kay mura na sa nipis nga tinapay. Ingana tingali lang paghuna-una, but others ingani pagkalawom gamay nga pagsabot nila ni ini, they think that this maybe refers to the time dito sa panahon sa Ehipto kani adto sa Egypt, nga kundi sa River Nile, nga na mga panahon nga pagatamnan nila nga sa wala pa na siya nag-submerge gid ang tubig, maybe that they are spreading this bread, or in other translation, the way they think of it is seed. Bread or seed. Seeds nga ilang ikatag dito, pag-abot sa panahon, mubalik kay ingon pala kay mutubo. I really don't know, kay gitanaw magud nila nga kung mahitungod kani sa tinapay nga, kanang literal nga tinapay nga ilabay mubalik, panayon sa may significance ana. So maybe they're thinking this refers to seeds. Nga paglabay nimo dito, muturok ra sila. Moabot ang panahon nga muturok ra sila ug mukhatag na pud og pagkaon sa imo. Pero mga kaigsunan dirita, personally pagbasa nako sa una wa kay nakon isya na natagaan og bili, ang atong pagtuon magud sa balaang kasulatan, usay babasa ra nato, pero moabot gid ang panahon nga mature na ang atong panghuna-huna. Ang Ginoo mo impress na sa ato, masabtan nato ang pulong sa Ginoo nga maghatag ka nato og maingon nato nga pagtulunan nga makagiya sa atong kinabuhi. Gani mga kaigsunan, ako nagisulti ninyo, finding the meaning of life, you will find it from the scriptures nga matagaan og direksyon og bili ang atong kinabuhi. Gani tan-aw nato. Ingon pa diri nga ilabay ang tinapay ngadto sa mga katubigan, poabot sa daghang mga adlaw, mobalik ang mao nga tinapay diha kanimo. And you know what? Ang akong pagsabot ni ini mga kaigsunan ingani, the way I understand it, of course, it's just the same with Proverbs 11:25. Nga kung ikaw manggihatagon, kung ikaw nagahatag og panalangin sa uban, mubalik gayud kani nga panalangin sa imo. Gani sa akong panglantaw sa mas espirituhanon pagid nga ingon pagid nako nga sa mas espirituhanon pagid nako nga pagtagad ni ini. I think that the bread that you throw on the water refers to the Word of God, kay Mateo 4:4 nga nag-ingon, nga kita nga mga tao dili lamang mabuhi sa tinapay, kundili mabuhi kita sa pulong nga nagagawa sa baba sa Ginoo, say pasabot ni ini.
ang atong espirituhanong nga pagkinabuhi, ang atong kinabuhi karon, we will be fed and be nourished by the Word of God, and this casting of bread sa tubig is like saying, ang uban gani sa propesiya man God, ang tubig, sometimes gina-refer ni siya nga, refers to people, sa mga tao. And possible nga, the casting of bread in the water is the preaching of the Word of God. Throwing on the, you throw that on the water. I have this kind of understanding because in my personal experience, nakita na ko mga kaigsunan nga ingani. One time, dito ko sa Western Visayan Conference, dito sa Bungko, Iloilo, I was tasked to lead a camp. So, nahimo ko nga camp director sa usa ka camping. And during that time, I think that was in 2000, unsa to nga year, 2018, 2017, I forgot. Pero atong panahon na, ang gihimo namo nga mga staff sa camp, mga estudyante. And you know what? Nakita ginamo ang kalipay sa mga estudyante nga nagpagamit sila sa buluhaton sa Ginoo. Especially nga adunay mga kalag nga nabautismuhan because of that camp. And kaning mga estudyante nga naghatag sa ilang pagsakripisyo, sa ilang mga talento ngadto sa pagdaog og gamiling kalag, sa pagdumala sa camping, mo express gid sila sa ilang kalipay nga naggamit gayud sila sa Ginoo. And on that Saturday afternoon, sa panahon nga pagkahuman magud ana nga camp, in the pagkagabi I need to travel going to Nema dito sa Butuan. So atong panahon na, before na ko sila gibuhian, I gathered them, the staff. And I told them nga magampo kita, magluhod ta ani nga ground, let us thank the Lord nga gihatag kani sa Ginoo nga nahimong holy kani nga land because of our presence, because of the asking the presence of God every time every day sa ato nga camping. But before I did that, giingnan gid ako sila nga, ingon ako sa ila, karon nga simana na fulfill gayon ang Ecclesiastes chapter 11 verse 1 diring dapita. And I explained that to them. I told them a story. Ingon pa nako nila, in year 2001, I think, mga pila na ka years ang nilabay, 15 years maybe at the time, 16 years ago, gingnan ako sila nga, dito ko sa amo, ako man nasaysay ninyo, nga, wa klaro akong kinabuhi kanedto, grabe ko palahubog kanedto, and then, aning walay direksyon sa kinabuhi, then magsigil ako kuyog po sa akong mga barkada nga pare-pareho sa nga walay direksyon gani sa among mga barkada hardcore na kong barkada. Ako rin naka-graduate high school, ako ra po naka-graduate college. I think I don't know murag ingana ang situation, but anyway, ang nahitabo ingon pa nako nga adunay mga estudyante nga niabot sa amo nga lugar. Mga estudyante. Ingon ako sa ila, gikan ani nga eskwelahan. Kay dito man mi sa Western Visayan Academy, the WVA, I don't know kung saan ay pangalan karon, but anyway, ingon ako sa ila nga, na mga estudyante nga naabot dito. And then during the time when they arrive, mao to'y panahon nga sugod ko og simba, katong nga gikan ko bukid, simba ko, then sulay ko og simba, kay dito na ko sa baba, gikan ko bukid, una ko nga sulayin ka na ako magsimba, no? And then nahitabo nga pagsimba na ako sa Central Church, of course, kay dako nga simbahan, way nakaila sa ako, walay maingon ako nga wala kayo naka-entertain sa ako sa gadaghang tingali nga tawo. And then naglingkod ko dito ko sa pinakaduol sa pultahan, pinaka-last nga bench na pinaka-duol sa pultahan. Then wagi ko idea unsa ning pagsimba. Wa man ko nagdako sa simbahan. And then karon, bisan gani sa pagkanta gitagaan ko og church hymnal, pagkanta na ako dito, samtang nagakanta ginasubay na akong lyrics na wala ang lyrics. And then I realized nga mag-ambak-ambak the ending church hymnal. Kanilagay wagi ko idea. And then pagkahuman pag sa simba, wala dahil ko nigawas dito sa simbahan because I need to survey the place kay dira nga lugar sa simbahan dira mi gikulata sa una kay upat mi kabuok abi man namong tinuod na sa salida nga upat rami kabuok gisulong namong iskinita gituyukan mig 20 hapit mi nga matay di gid na tinuod sa salida nga si Ruben Padilla tabangan sa 15 mga tumbar ang 15 di gid na sa tinuod kay kami nga high school nga among idol si Ruben Padilla kanedto. Wagay mga ayo, kay may mga buot, nadunggaban akong kauba, nabali ang kamot sa isa na akong kakauba, nakulata mig maayo. Gani mga kaigsunan, paggawas ako simba, nagtanaw-tanaw pa ko kay, nakaagi man ko tangan ko na perting daghan ng tao. And then after nga nang lakaw ng mga tao, ako sila gipauna kay nidagan ko mga kaigsunan gikan sa simbahan.
Good thing is, adunay simbahan nga kung diin, ang akong igagaw na ingon sa nga, Jong, dito na lang ta mo simba sa Makato. Dito sa Makato, Aklan, ingon pa niya, daghan kay kang mga parinti dito nga mga Adventista. So nisimba ko dito mga kaigsunan, and I'm very thankful in that very small church. Small ang akong pasabot kay dili man gid siya pareho kadako sa uban, because when I was there, I was really, maingon ako nga, sapupog yun ko, gitabangan yun ko sa mga tao nga na dito. Not only my cousins, but my relatives, but also ang mga tao dito, giabi-abi ko nila, and then, gitagaan ko nila og chance nga mo improve. At the same time, wala gid ko nila gikondem kung unsa ko kay one time ni sulod ko dito, kanila ging taas mo kog buhok sa una, taas kog buhok sa una, then unsa ra gud akong porma kanito, wa man ko gasuot og ingani, di ko magsuot basta may collar. My collar, dili ko musuot ani kanito, wa ko gasuot og slacks, wa ko gasuot og ingani nga sapatos. Ang sapatos una steel toe, then gisi nga pantalon, mag t-shirt akong itom sa una, mao ginay unsa ra may atong purma kanito, kaya naata sa mao man ang atong pinurmahan sa una. But anyway, pagsulod ko dito, one time pagsulod nako, natingala daghan kayo nga mga tawo, puno ang simbahan. And then I learned nga daghan dig mga batan-on nga bisita, ako nang gi-mention ganina. And then ang nagwali, uy, pareho ra na kog edad. Kamaayo man kay muwali, kay ingon ko sa kong galing nga, pwede di ay nga, bata pa kay muwali na, ingana di ay. Ano pagkahapon, nag-away sila, nga nindot kay ilang drama, ng hilak mga kaigsunan, bisag wa kay ko kasabot. Pero pag human gyud sa away program, pagpanggawas na namo, kinamustahay na sila dito sa gawas simbahan. Giduulan ko sa kong igagaw, nangutana din siya, Jong, ganahan ka mag-join sa ilang grupo? At pag ingon niya ana, ingon ako nga, pagkakita na ko sa ilang nga, naga long sleeve, naga necktie, na naka-slacks, ingon ko sa akong gagaw nang dili ko ingon ako dili ko mag-join. Kay sa ako pagtan-og mura magkog ingon ako unsa man klase nga porma. Kay dito sa amo mga kaigsunan katawuan ka sa mga tawo gingana imong sinutan sa among lugar. Kay ingon sila nga unsa man trabaho ko sa bangko, duty na tag bangko. But anyway mga kaigsunan atong panahon na, may langgani kay naman sila mga kuyog nga mga dalagita, mga high school, gawas nila mga gwapa, mga kagwapa itong mga ilunggaman. Tapos, gitawag na ako ang akong igagaw. Ingon ako nang nagyaga-yaga ko sa inang. Ingon ako nga, ganahan ako mo join sa ila ang grupo. Yaga-yaga rato na ako, hitabo mga kaigsunan. Gitawag hino ng leader, na tinuod yun kay giduulan ko sa leader. Ingon dahil siya nga, sige, ingon pa niya, kuhaon ta ka Domingos gabi. Mga kaigsunan, hindi ko kalimot. Na ako sa ilawom sa tulay, mag-inom na unta mi. Na iniingon sa ako nga, Domingos gabi, na iniingon niya, na inangita sa imo niya. First time, ingon ako na inangita sa ako. Kanya ito, mawala ko, kabulan, 2 kabulan, sa may mangita sa ako. Pero itong panahon na inangita, pag abot na ako, uy, maumanda ito nga leader. Pagkahuman ingon, wa man ko ka-impake, gihulatan taon ko niya, kay para ragyod, nga makatambong ko dito. Kaya nga naman, pag abot dito sa ilang boarding house, daghan man kayo sila dito. First time nga naka-experience ko worship, mga kaigsunan. First time ko naka-experience o ginatawag nga marathon prayer, nag-join na gitawon ko dito. Ngani sa akong experience mga kaigsunan, samtang nagaluhod. Tapos pag-ampo, ginunitay may kamot, pag-ampo sa isa, in English, Kanggo Academy. Pagkahuman, sunod na po ng isa, ampo, in English. Yung ako nga, uy, dili, sumpay-sumpay di nga prayer. Unya, kulbaan ko mga kaigsunan, kung paduol manggaling sa ako. Kani mga kaigsunan, nganong nabalaka ko itong panahon na, kaya di man ko kabalo mo ampo, college na good ko ato. Anyway, di ko kabalo mo ampo, niyang akong nabawaan rabay nga ampo, katong gitudlo sa akong inahan kani adto, kay gamay pa may biyaan sa akong inahan, pero namin may nabawaan nga ampo. Ang ako ra yung taong nabawaan nga ampo in English, Jesus, bless nanay, bless tatay, bless maymay, bless toto, in Jesus' name, amen. Nag-college na lang ko, maragin akong nabawaan nga ampo. So, that evening, I really don't know, wa na ko kahinumdom kung nag-ampo ba ko anang kagabihon o ningon ba ko pas. Basta itong panahon na na-survive na ko ang gabi, pagkas buntag mga kaigsunan. Gitawag na ko sa leader dito. Ang leader actually namo is pastor na pud kayo karon dito sa Western Visayan Conference in the name of Ermi Jun Humawan. Anyway, damo gid nga salamat pastor. But anyway, istorya ko na lang gid niya. But during that time, gitagaan ko niya mga libro, kay gitawag ko niya dito sa iyang room, gitagaan ko niya libro, sige sagsulat niya. Ingon pa niya, dadan ang libro sa imong kwarto, pag bitbit ako sa libro, pagdala na ko dito, nangutana ko sa akong kauban gihapon namo dito, a pastor na pagkaroon nga na sa Luzon, Pastor Alpi David, yun ako, Ping, anuhon taning mga libro? Ingon din si Alpi sa ako nga, I don't know kung nahinumduman niya, ay kuya, ibaligya na to na. Dito pa ko mga kaigsuunan, nasayod, nga ang grupo din akong giintrahan, mabaligyag libro.
na mga literature evangelist. Unang adlaw gipakuyugan ko kang Alpi David, second year high school pa sa atong panahon na ang isa na kukuyog grade 4 nga bata nga karon doktor na dito sa Iloilo in the name of Fritz Hearns Sumawan. And then unang balay mga kaiso, hindi ko kalimot. Si Fritz Hearns, siya ang ga-introduce sa libro in English. Kaya ilang parents good mga canvasser, nagtubo good sila sa canvassing. Si Alpi David ang mag-follow up. Unya one time giingnan ko ni Alpi David during the time unang balay gisiko ko niya kag hilom-hilom ako balon sa buhaton. Ingon din ni Alpi David sa ako nga, kuya, ikaw mag-silent prayer. Gihungungan ko nag-silent prayer. Mga kaigsunan, nalibog ko kung unsay silent prayer. Nya, sayon raman ang tasabton, silent og prayer. Pero sa ako, nga wala nagtubo sa iglesia, wag ko kasabot, ana. Anong masabtan niyo mga kaigsunan, mga bagong na-converter? Wag yun, taon may nasabtan sa mga ingana nga mga terminolohiya. So nahuman na lang tong among canvassing, nahuman na lang pong canvassing, wag ko kabalon sa silent prayer. Dito pa ko sa MVC na nahinumduman ako nga kaning silent prayer man ni ginailugan di nga part sa church. But anyway, dito mga kaigsuunan, nahuman na lang among canvassing, wa man gid mi naordiran anang unang adlaw. Nakuhaan mig magasin ra gyud. Pagkahuman ingon na lang si LP sa ako ng gabi nga niya, kuya, daw hindi gid kita sini maordiran ba? Ingon ako ngano man. Ingon kalaba-laba abi sa imo buhok, pwede nga paguntingan mo anay. Kataas kay kog buhok mga kaigsuunan. Kinsa man po tingali nga tinuod ganahan mo order, kay duda man tingali sa akyat bahay man tingali tawanan kay ang pinurmahan lagi dili mao. Gani mga kaigsunan. Kato nga canvassing nga akong giintrahan. I'm so sorry. Diri-diretso na ako pag-istorya na istorya naman pud nako ni dito sa Iloilo. So murag libre na murag nahukasan nako ani mga kaigsunan. Kay ngano man. During that canvassing makaingon gid ko nga ako tingali ang maingon akong tunglo ani nga canvassing. Karon pag mahinumduman ako tunglo gid tingali ko. Nahimo kong tunglo ba na nga during anang canvassing kay ngano? Human og canvas, pag uli sa balay, pag uli sa quarter, magkuha kong gitara mga kaigsunan. Maggunit kong gitara, ako gitay nang pinakasaba mga kaigsunan kay ga-practice mo kong gitara ato. Bisag di kay ko kumaog gitara pero practice kong gitara. Nya unsa ra ba tawon nabawaan akong kanta? Pinaka-mellow mga kaigsunan. Ching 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 na naggitara. Kanta na. Nag-aaliw sa uso at birlang ang kasama. So, kantatag, unsa ganina nga nang, maglabas ka pa ng tuna. So, sorry to sing that. Unya, karon og ganahan na kay kung kanta ng lakas, tama, ako'y nawawala. Syakul-syakul, mga kaigsoon itong panahon na. Nasabtan ako, no? Nga mga manulunda baya. Dili gid sila magganahan unta sa environment nga sama ni Ana. Ay, ingon ni Sister White, nga muhawa, nga manulunda. Muhawa, nga manulunda, makadungog ni Ana. Itong mga panahon na mga kaigsoon, maragwa, nga manulunda, ganahan mo kuhan sa mong kwarter, og na ako. Kaya mga kaigsunan, makaingon ko kung kugalingon nga, unsa mo panahon na, pero unsa man ako nga, muna ito'y pinakabalaan ako nga mga binuhatan, pinakabuutan na kayo to. One time, wala ang among leader, akong gigather taon tong mga high school, babaeng lalaki, ako sila ingon ako nga, kaning organize pula kita. Ingon ako nga, sige, count mo, 1 to 1 to ha, 1 to 1 to 1 to. Pagkaman, gibulag na ko sila. Pagkaman nagbulag, 1 to 1 to, ingon ako, kamo, dire, usa ka mo ka grupo 1, dire pikas, usa mo ka grupo 2. Kuha mo mga kahoy, kuha po silang mga kahoy. Yun din nila, anuhon taning mga kahoy, kuya? Yun ako nga, ang laba nga kahoy, pili ka lang kung Armalite o AK-47 na. Ang ara nga kahoy, nga gamay nga kahoy, pili ka lang kung 357 na, kung 45, kung 38. Tapos magbaril-barilan ta. Kung mabarilan ka na, pag mapusilan ka, patay na kayo naglihok. Tanaw na itong kinsay unang mahurot. Mga kaigsunan, gakanbasing may, pero naagay po may mga kuwan, kinaalagi ko dito. But you know what? Dili na ako masaysay tanong, perting daghang istorya ni mga kaigsoon, daghang mga kaulawan po ako naagian. Ang kung giunsa ko pagtabang sa Ginoo. But one thing that I could not forget about that experience is, not a single time nga ingon ako nga condemn ko sa kato nga mga tao mga kaigsoon, especially ang among leader. He always tell me nga, ingon niya sa ako nga, nakasabot gid ko nimo John, kay ingana pug ko sa una. And you know what mga kaigsunan, grabe nilang pailob sa ako. Grabe nilang pailob. Especially ang among APD at the time. Grabe pailob, which is the father of our leader. And then, sa akong experience sa mga kaigsunan, ang dili na ko hikalimtan pod, nga sa panahon nga nihawa na sila sa among dapit, I was there.
dito sa church mi nagtapok kay 4 o'clock in the morning for the first trip, mao na paglakaw nila. And when they left, I walked going home. And when I was walking going home, for the first time in my life, nga naakoy kahawang nga gibati sa kong kasing-kasing, I really miss that kind of environment, that kind of group, nga klase sa mga tao nga nagpaduol na ako sa Ginoo, nga grabing pailob sa ako, to the point mga kaigsuunan nga naghandom na ko sa ingana. Ang among konsepto sa among grupo sa una, sa among gang, barkada, walang atrasan, pero mga kaigsuunan, ang katong nga klase sa grupo, dili gayud nako makalimtan. And that's the reason that the following year, I decided to join the canvassing work together with my cousin Peter Tusio dito sa Iloilo, kauban sa mga Envisions. The reason nga nakaabot ko sa Mountain View College, nakaabot ko sa Mindanao. Gani mga kaigsunan ni ngani. Sultian ako mo nga katong canvassing by fact nga ingon nato nga it's really a failure when it comes to financial nga pamaagi. Na failure gyud mga kaigsunan. Wag ko kaabot sa goal, nagsira tagkaon, wag ita ihatag dito sa kwan, nagkautang gid ko mga kaigsunan anang canvassing, wag magay ko kabayan tingali hangtod ron, wag magay ko kabayan. Pero mga kaigsunan ingani, katong mga nagatuyok nga mga batan-on dito sa mga staff namo sa camping, I told them, Ecclesiastes chapter 11:1 is fulfilled this week. Kay ngano man, ingon pa nako, because 15 years ago, ni adto ang mga nagpadala og estudyante ang kaninga eskwelahan dito sa amo. They work as missionaries using our publication, and then para sa ako nagkatag sila og naglabay og tinapay pulong sa Ginoo dito sa amo og sultian ako mga kaigsunan. Ako ang usa nga nakapunit sa mga tinapay. Ako ang usa nga nakakaon atong tinapay, and I told them, it is really true that when you cast your bread on the water, after many days or even years, mubalik ka na nga tinapay sa imo ka na nga panalangin. Because I told them, tanawa, ako sa una, ako'y gipakaon lang tinapay dito. Pero karon nga si Manaha, ako'y nibalik ani nga eskwelahan, ako'y nahimo nga magwawali, ako'y nahimo nga nagdala sa camping, ako na po'y nagpakaon sa tinapay sa atong mga batanon. I told them na fulfill ang gisulti ni Haring Solomon sa Ecclesiastes chapter 11 verse 1. Mga kaigsuunan, ingani lang. Bisan tinuod nga na-fail ang among grupo atong panahona when it comes to the financial aspect of our canvassing work. But in one way, nahimo nga madaugon. Because they were able to influence someone. Nahimo gihapon nila sa pagpakaon sa tinapay sa kinabuhi ang usa ka tawo. Because I could really say nga nahimo gihapon sila madaugon because they were able to help me nga makabangon ko gikan sa pita sa pagpakasala ngadto sa pagkinabuhi nga Kristohanon, sa pagkinabuhi nga matarong nining kamot taon. Grabe nilang pailob sa ako. I really don't know kung sa'y pag-impress sa Holy Spirit nila. Pero kainiton ba yatag ulo? Bisan gani ko ga-canvas, nag-uli ko sa amo, napay kuyugi may kinatay kulatahon, kay kulatap ang taon, balik na pag canvassing. Pero mga kaigsunan, alang ka na ko, nahimo silang madaugon diha nga bahin. Because they cast their bread on the waters. They really don't know kung kinsa man ang panalanginan. That's why I think tinuod yun. This is about sowing seeds. Kay naingon man pud ang verse 6. Unsa ingon sa verse 6? In the morning sow your seed, and in the evening do not withhold your hand, for you do not know which will prosper, either this or that, or whether both alike will be good. Gani mga kaigsunan, I'm so sorry. Gani atong lantawon. Wala tingali, wala lang sa ilang huna-huna nga magkonverter tag mga tao kay ato ani mamaligya la taog libro. But what they don't know is naay usa ka tawo nga napanalanginan sa ilang presensya, sa ilang pagkamaayo, sa ilang pagkinabuhi nga Kristohanon nga bisan sa ilang pagkabatanon. They were able to capture my heart at that time. They were used by the Holy Spirit. Ang mga kaigsunan, consider this maingon nato nga akong sitwasyon karon. I am standing before you right now. And kung mutan-aw ta sa mga tao kung pila nagatan-aw matag gabi,
Mayon na to nga moabot og 1,000, 2,000, 3,000 and I'm really happy for that with that a lot of views sa Facebook o sa YouTube. I was only one person that they fed by the word of God. Then I came back and trying to be used by God, feeding, helping other people nga makailangan to sa Ginoo. Mga kaigsuonan, this is, mayon na to nga, dili lang na to mabawaan kung unsa gid kadako ang mahimo nga impluwensya nato. That even one person nga imong mapanalanginan, wa kakabalo, kung unsay buhaton sa Ginoo nga mapalambo pagayod ang mao nga mensahe sa kinabuhi aning mga tawhana. Gani mga kaigsuonan, ingon pa gani sa Galacia kapitulo 6 versikulo 9, I think na after 2 Corinthians, no, we'll find the book of Galatians chapter 6 verse 9 nga nag-ingon, and let us not grow weary while doing good. For in due season, we shall reap if we do not lose heart. Sa ingon mga kaigsunan, dili lang gid ta magkawad-an og paglaom sa pagtabang adto sa uban kay wala ta kabalo. Nga kaning atong mga pagpaningkamot, panalanginan di ay kita sa Ginoo. Wa mo kabalo nga mga tawo nga inyong gipangtabangan, inyong gipailuban. Wa gyud mo kabalo nga ang Ginoo nga nagalihok anang tawhana gigamit di ay ka nga kana nga tawo mo abot ang panahon nga mabag-o sa iyang kinabuhi. Tabangan sa Ginoo ang iyang mga gasa magamit sa Ginoo. And then the bread that you cast will someday return to you. O mahimo nga panalangin usab diha kanimo. Personal na ko kana nga experience mga kaigsoon. That's why I could say it with this kind of force, with authenticity sa akong pagkaistorya, with conviction sa akong kaugaling, because this is my personal experience. O kabalo ko nga kamong tanan nga naminaw karon aduna usab mo experience nga sama ni ini. Dili lamang ang pagpaminaw sa pulong, labi na sa mga sermon ngayon nakita, ingon pa sa usa ka magsusulat, I rather see a sermon than to hear one any day. Gani mga kaigsuonan, importante ang pagsulti sa maayong balita, pero labing importante gayod ang pagkinabuhi nimo sa maayong balita kay wa kakabalo. Ay, may ingon gani ang mga naay mga kaigsuonan namo nga nagaboluntaryo sa pagminsay sa maayong balita. Nga sa pastor, lisod na kayo nga area oy, murag nabungol naman sila sa mga wali nato. Murag sa atong kon gahi nagig kayo sila, ingnan ako sila. Kung naa naman galing mga tao nga dili na maminaw sa pulong sa Ginoo, maningkamot na lang ta nga makita nila ang pulong sa Ginoo, pinaagi sa atong kinabuhi because you just don't know. Na yung mga tao nga dili nakabasa sa Biblia, but they could read your life. They could see Jesus in you, and that is very important. Dili gid nila na mabalibaran, dili na nila madibati. That's why Sister White said, Sister Ellen White, niingon siya, ang pinakabugat nato nga depensa sa Christianity, our strongest argument when it comes to Christianity is a loving and lovable Christian. Isa ka mahigugmaon o lami ka higugmaon nga Kristohanon. Let us pray mga kaigsuonan nga panalanginan pagayud kita sa Ginoo. Atong iampo nga sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi tagaan natong bili kini sa pamaagi nga sa atong pagpaduol ngadto kang Kristo mahinay-hinay kabago atong kinabuhi ug atong impluwensya ngadto sa uban madasig usab sila. Salamat kayo sa mga tawo nga nagtabang kanako. Ngani ako sa punto sa akong kinabuhi nga naningkamot taon, every day I wake up praying to God nga tabangan pagayud ko niya. Nga matulid ang akong kinabuhi. That's why every time that I meet people who really appreciate what I do, encourage me from time to time, ginapadasigan ko, gina-appreciate ginako na siya mga kaigsunan. Because every person matag magbubuhat ng inanglan gayud og tawo nga nagapadasig. And I'm trying my best to be humble and teachable all the time. Sa ingani nga pamaagi, matabangan ko sa akong espirituhan nga pagkinabuhi, and the same with you. Mga kaigsunan, atong iampo karon sa Ginoo nga mapanalanginan ta, nga mahimo tang maayong impluwensya sa atong pamilya una, sunudayon sa atong mga relatives, sa mga silingan, ngadto sa atong mga kahigalaan, ngadto sa atong mga kauban sa trabaho, but let that power of God nga atong ma-extend ngadto kanila will always begin diri sa atong iampo na sa Ginoo.
tabangi gayud ko nga mahimong matinud-anon diha kanimo. Makita unta nila si Kristo sa akong kinabuhi. Mo na itong iampo mga kaigsunan. And I'm praying that this message tonight, I'm so sorry to tell that very long experience, but hopefully I made my point. Cast your bread upon the waters, and after many days, you will find it again. Be patient about it.